Mga tao ta nga gusto tag assurance, gusto tag security, gusto tag kasiguraduhan, gusto na to ma-secure atong health, mo nang every year naga-health check-up siguro mo, naga-general check-up, gina-ensure na to nga atong family intact gyud. Gusto kag assurance sa imong finances. Gusto nimo na kay savings, na kay pang emergency, na kay pang future, na kay pang laag. Daghan tag concern, gusto tag assurance and security. Sa time bitaw nga naay typhoon, nga bagyo moabot, mo-announce si Pag-asa nga naay umaabot nga signal number 4, number 5 nga typhoon. Unsa inyong gibuhat? Unsa atong buhaton? I-secure atong family nga protected. Palitin tag mga supply para di ta mahutdan. During pandemic days, unsa nita mo? Gi-secure na to ang natay enough nga stock nga alcohol, natay kanang face mask, natay food, flashlights, medicines, and other necessities. Ginapaningkamutan na to nga insured, secured ang atong kinabuhi. Na is something wrong. Kay bisag sitag paningkamot, sige tag secure o insure sa ato ang pamilya, kinabuhi, atong education, atong trabaho, sa atong future. Naag hapoy nagaguba gyud. Ngano akong pamilya ingon ani man gihapon? Nganong saw-saw paningkamot, kulang man gyapon akong budgeting. Nganong di man ko malipayon, nganong di man ko matagbaw, nganong di man mausab niya akong kinaiya. Nganong mura mag-blurred ang akong future. Nga ako man gi-insure, gi-secure ang tanan ko tanan. You know, beloved, ang problem is that naay silent killers. Naay nagaguba sa imong pamilya, relasyon, kinabuhi, future, sa imong spiritual life, sa imong pag-eskwela, sa imong trabaho, daghang aspeto sa imong life ang naapektuhan. Ug ang problem kay kini nga killer, kini nga destroyer, dili siya mo atake og once. Dili kanya i-paralyze overnight. Dili ini kaugma mawa na anam-anam siyang moatake. Dili niya kalitog kuha imong faith, dili niya kalitog kuha imong prayer life. Ginahinay-hinay niya pamanhid, panam ang imuhang conscience. Nga anam-anam kang di gyud ka makabantay nga wa na kay konsensya. Di nakakaila unsay maayo, unsay dili. Ginananam niya kuha ang imong focus. Di nakakabantay nga wa na di kay panahon gyud sa Ginoo. Di na di kay inampuon. Di na kay himasa sa pulong sa Ginoo. Wa na kay concern sa imong spiritual life. Ginahinay niya guba imong commitments, ang imong passion sa Ginoo. O before ka makahibalo aning tanan, ni mata ka pagabuntag nga tingala ka nga uga na kimong kinabuhi. Wa nay lami mabuhi. Wa nay lami mangandoy. Wa nay lami mo atog trabaho. Wa nay lami mo plano para sa unahan. Tungod kay hinihinay kang na-paralyze and then one day, totally down na gid kayo ka. You know, kini nga killer, wala siya noun, pero present siya sa tanang situation sa imong life. Wala ni tingog nga audible voice, pero naka-influence ni sa imong mind o sa imong action. Wala ni permanent nga place. Wala siya taga-asa, wala siya lugar. Pero again, present siya sa tanang situation sa imong life. So let's expose the 3 silent killers of the Christian life. Number 1, complacency. Number 1, complacency. Sa Bisaya, aning complacency is pagpabaya, pagpasagad. Muna siya ang complacency. It is a state of self-satisfaction that causes a person to become spiritually careless or indifferent. Magsugod ni sa una-una nga, ay okay lang bitaw, sayo pa man. Okay lang bitaw, karon lang bitaw ni. Okay lang, gamay ra bitaw ni nga sayop. Ay okay lang, wala bitay nakakita nako. Magsugod ni sa okay lang, ginagmay lang. Usay mo adto kag church, pero ang pag-adto ni mog church, dili na gid siya worship, kundi routine na siya sa imong life. Di na gid siya pagsimba. Kana bang ubit-bit ka sa imong Bible, maminaw ka sa Word of God, pero murabag niagi lang sa imong mind, wa nakadulot sa imong kalag. Ang complacency, kanang comfortable na ka, moingon bitaw, okay na ni, oy. Dili bitaw kanang, okay gyud dapat. When you give your sacrifice, when you give your offering, kanabang out of obligation na siya, dili na siya sacrificial. Complacency.
Mukanta sa tubangan, mo perform din mo pelog choir, mo perform sa tong service na kay responsibility sa church, dili na gid siya out of worship nga pag-serve, kundi performance. Dapat mapansin ko. Dapat mailhan ko. Dapat nindot paminawon sa audience. Okay na ni, naanad na ko ani, mo ni akong naandan, ay hasol na kay mangita paglain, kumpiyansa na kaayo kastanan. Nagpasagad na ka, nagpabaya na ka, tungod kay mo man imong naandan. And you know, isa na ka silent killer sa imong life. Wa lang ta nagisgot sa pagpangalagad, silent killer na sa imong family. Silent killer na sa imong trabaho, sa imong pag-eskwela. Munang bisan pag nag-eskwela ka, disturb imong mind. Na kay trabaho, na kay income, disturb imong mind. Na kay sweldo, kulang maghapon ng budgeting. It's because naatay mga silent killers ug ang worst, beloved, ug alarming, kikini nga silent killer, usahay best friend pagid nimo. Favorite nimo nga attitude. Favorite nimo nga routine. Favorite nimo nga ginaadtuan. Favorite nimo nga personality. Nay warning si Solomon in Proverbs 1:32, for the turning away of the simple will slay them, and the complacency of fools will destroy them. Kabalo kaon sa ending, aning tanan, ang pagpasagad sa imuhang Kristohanong pangalagad, ang pagpasagad sa imong kinabuhi, asa padulong destruction. O ingon si Solomon, nga ang complacency, ang pagpabaya, ang pagkumpiyansa nimo lang, usa na kabinuhatan sa mga fools. Dili na binuhatan sa mga Kristohanon. Di na binuhatan sa tinod nga anak sa Dios. Exodus 34:14, you shall worship no other God, for the Lord whose name is jealous. God is a jealous God. You know, ask yourself today, beloved, importante pa ba ang Ginoo sa imong life? Siya ba'y priority sa imong life? Asay mas importante, ang trabaho or ang Ginoo? You know, ang average ka Christian mo ingon gyud Ginoo. Bisan pa gani ang dili kay hinimba nga tao, Ginoo gyud. Pero ang reality is that moingon tag ang Ginoo mo'y priority na to, pero atong action, ang trabaho gyapon importante. Moingon ta asa importante pag-ampo or ang kabalaka. Pag-ampo. Pero magsige kag kabalaka. You know, ask yourself, anything nga imong gi-priority mo imong small God. Kung imong pag-eskwela mo imong priority mo na imong small God. Kung imong trabaho priority mo small God. O ang family na mo'y reason nga di ka kadtog simbahan, that will be your small God, small G nga God. And God is telling us today that God is a jealous God. Now, unsa ka mag-jealous? Kung ikaw usa ka asawa, bana, anak, unsa ka magselos? Ay mag-away, magkagubot, right? Labaw pa ang Ginoo. Isa ni ka holy, divine jealousy. So kapila na to gipaselos ang Ginoo sa atong life. O dili pa kita consistent, murag si Jonah ni kuag ticket ningon Lord mo adto ko sa Nineveh pero nisakay padulong sa Tarshish. We keep on saying I love the Lord. I prioritized him. Mas importante ang prayer. Unahon ginaong Ginoo, gigugman ako siya, pero halos wa kay time para sa iya. And then mag-wonder ka kung murabag di man maayo akong kinabuhi. Wa man ko'y kalinaw, wa may saktong direksyon na nga akong kinabuhi. Di ka ka-question sa mong kagulingon, naa di ay kay laing priorities. Nagsugod na, dili lang kaysa, nagsugod na sa simple nga pag-ingon nga, okay lang bitaw. Karon lang bitaw ko ma-late. Karon lang bitaw ko ma-absent. Karon lang bitaw na ko unahon sa ni. Okay lang siguro na kung karon, kung tinuod lang yung karon lang. Pero daghan sa inyo nga di na tinuod, isa na katrap o hangtod na himo na nimong routine ang kanang pag-ingon, karon lang bitaw ni, pero ang tinod, many times na nato nang ginabuhat. Ang usa ka idolo o Dios, dili lang ni usa ka larawan nga butang nga naay naong na ilong na ibaba pero di kasulti. Anything na sa imong heart nga labaw pa sa Dios can be considered as your idols. Sa Old Testament, nagdemand ang Ginoo og sacrificial worship. When they go to the temple, they must bring an animal as their sacrifices. And
ang instruction sa Ginoo kumuhalad mo og hayop, dapat katong pinakatambok, katong walay samad, dili kiang ingon na Ginoo, ay kog tagayin niyo ginana. At ihatag na sa inyong mga gobernador, sa inyong mayor, ingon na Ginoo, dawaton ba na nila? Samot nako, ingon na Ginoo. But look what happened here in verse 8. And when the Lord said, when you offer the blind as sacrifice. So tanawa ha, kanabitang sobra pag daginot, ingon nga mga priest sa una, kanina lang, sayang magod ihalad ning tambok. Main na lang ni sa dumdum ni nanay, ato ihawon. Di ba? Sayang magod ihatag ni kay, may na lang ni pang palit na tog bagong iPhone. Ayaw lang ni i-offering. Pag daginot, nag-offer sila blind animals. Katong, kana lang buta, maka na mo rin medyo mo, katarak ang mata. Kanang karniruhan na, muna ihalad. So mo ilang ihalad sa Ginoo. Now, naanad sila na, and many times sila naghihimo. And okay raman di, wa man nasukong Ginoo, nahimo na silang kumpiyansa. Wa man di nasukong Ginoo, okay ra. Hangtod one day, nitingog gid ang Dios. Ingon siya, it is not evil. Di ba na dautan? Kung punto sa Ginoo, kung kabalo mong dautan, nganong inyong gipadayon? It is not evil. And when you offer the lame and the sick, so di ilang buta, ilang gi-offer, nag-offer pagid sila karnero nga masakiton. Ingon ditong tatay, pangita daw diya pwede ihalad karon na kay tinghalad ro natos Ginoo. Ingon pong anak, tay kani tayo kay ako gining gipatambok. Ingon po sa tatay, ayaw na katong nagluya, mamatay man gihapon, ihalad na lang na. Di ba tinod? When you give our offering to the Lord, kung unsay na ang sinsiyo sa bulsa, maorgid to. Wala na'y heart, wala na'y sacrifice. Dili na gid siya sacrificial ang paghatag. Kung ang salay pinakagaan mo to ihatag. Di na tong gikan Diyos kasing-kasing. And this is what happened to them. Gitagaan kunyog masakiton. Gitagaan kunyog buta. Is it not evil? Kaduha na gigamit sa Ginoo. You know, once ibalik-balik sa Ginoo ang emphasis, ibalik-balik og mention. Kung sa atong time karon, kung gusto ta mailhan mo, ako, di ba? Atong i-bold ang letter para gusto mapansin. And the same, gibalik kadua, di ba na dautan? And then, offer it then to your governor. Would he be pleased with you? Dada daw ng buta, kanang mga masakiton, dito ihatang na sa inyong mga politicians. Ila ba ng dawaton? Ang point din sa Ginoo, sila gani, di mo dawat, unsa pa ko nga Diyos ko. Amen? And asa ni mag-start? Kana bang, okay ra ni oy. Dili ta kalit lang dugmukon sa kaaway. Anamon taniyag ingon, okay lang na, karon lang bitaw. Okay lang na, wala bitay nakakita nimo. Ikaw raman ang nakahibaluan na. So beloved, ask yourself, imo pa bang nahatag imong best sa Ginoo? Or naanad na ka sa pagpangalagad niya nga out of obligation lang? Kumuanhi kag simbahan, kinasing-kasing bagid ang imong pag-anig simbahan, naabagid kay heart nga moingon, Lord, unta malipay ka karon sa akong pagsimba. Or mianhi ka tungod kay saon man gud Domingo. Muanhi ka kay gimingaw naman ko ni sister akong bisitaon. Sa Old Testament magdala silag animals. Sa New Testament ikaw ang modala sa imong kagulingon. Romans 12:1. Can you turn your Bibles? I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your body. Now, in the New Testament time, we are no longer commanded to offer animals. Di na ta maghalad pag animals dito sa temple. Ang atong kaugalingon na ang halad ngadto sa Dios. Amen. So, ang atong i-check karon ang ato ng kaugalingon. Dili ba ko buta sa kamaturan? Healthy ba kong niadto sa simbahan? Lagsik ba kong lawas niadto sa simbahan? Best ba ang akong nahatag sa Ginoo kumuadto kog simbahan? Sad to say nga ang pagsimba usahay less nga priority lang sa mga Kristohanon uban. Present your bodies as living, buhi gyud nga sakripisyo. Holy pa gyud, ikag holy pinasahi, giandam gyud sa usa ka special nga reason. That is holiness. Are you doing the same sa gihangyo dining Pablo? Imo bang gitan-aw imong kagulingon nga balaan special
para lang yun sa pag-serve sa Ginoo. So again, beloved, ask yourself, imo bang nahatag imong best sa Ginoo? Ang imong pagsimba, ang imong pag-offer, imong pagkanta, paghatag sa imong talent, paghimo sa imong responsibility as part of this church. As a leader, as a discipler, routine na ba inyong discipleship class? Para lang naka-report ni pastor? O inaagyon kay heart nga mo mold of disciples? Ang inyong pag-play sa instrument din ni music team. Unsa man, para bagid ni sa Ginoo or performance ang inyong pagtan-aw. Dapat di sila ma-disappoint sa akong pag-play. Kanang di sila or dapat di siya ma-disappoint sa akong performance. Sa pagkanta na to din sa choir, special number, MC, worship leader, is it a routine sa inyong pagka-part sa church? Or kinasing-kasing yun? Inyo bang gipangandaman ang inyong pag-MC o song leader? Inyo bang gipangandaman ang pagkanta sa tubangan? Inyo bang gibutangag kasing-kasing? Kay tangan nga walay preparation, dili ginagikan sa heart. Heart ang gipangita sa Ginoo, dili talents. Hearts. Now ask yourself, ako bang nahatag akong best sa Ginoo? Kay kung wala, maunay, hinay-hinay, miguba sa imong Christian life. Munang di ka ka-proceed, di ka ka-improve, naisigbira, ni mo paubos, kay inconsistent ang imong growth. Gusto ka growth, gusto kag improvement, pero kumpiyansa kay ka sa ubang mga butang. God deserves our best. There was an illustration, a story in the Old Testament, in 1 Chronicles 13, 9 and 10. There was a servant named Uzzah. By the way, ang Ark of the Covenant, isa ni kakahon, isa ni kabalaan nga box, na dito sa sulod ang mana, ang rod ni Moses nga nanlinsing katong patay nga kahoy, og ang tablet sa Ten Commandments. Og mootoy sa cover na dito ang mercy seat nga naay anghel nga nag-cover silang wings, og giingon sa Bible nga mootoy throne sa Ginoo sa yuta. So asa sila nga gira, ginapasan nila to. Kung sa tabernacle pa, maotoy gibutang dito sa pinaka-holy place. Inigsulod sa high priest, dito niya sprinkle ang blood sa animals. Inig-sprinkle sa blood sa animals, dito ang Ginoo makigstorya sa high priest. Balaan kay Ark of the Covenant. Now, ang instruction, kahon man siya, di siya pwede pasanon og kamot. Dapat pasanon siya gamit ang pole na duha ka kahoy sa kilid o kilid dayungan sa ingon anak. Okay? Ngano kay dili dapat basta-basta hikapon ang Ark of the Covenant. Inana ka stricto ang Ginoo when it comes to His presence. Pag ingon niya David, sulod dinhi tangtangay mong sandal kay balaan ni nga presence. Ingon ang Bible, 2 or 3 mag-gathered together in Christ's name, ingon siya naa sa taliwala. Anytime mag-worship ta sa Ginoo, naa ang divine presence gud sa Dios. Please ayaw i-treat ang worship nga usa sa God, mura sa gathering lang, mura sa reunion lang, mura sa meeting lang, nakigatubang ta sa balaan nga Dios. Munang balaan gid atong treatment sa worship. Amen. Now, niadto sila sa usa ka lugar, si Uzzah, isa siya nagtigdayong sa Ark of the Covenant. Nagtinapulan man. Gikapoy man siya og pasan. Ang gihimo nila, ilang gikarga sa chariot o sa kalesa. Gikarga nila sa kalesa, kanabang wala nagi-heart ilang commitment. Gusto nila relax, convenient lang nga pagpangalagad, nga pagserbisyo. Instead ng instruction, ipapasan og kamot, ilang gibutang dito sa kalesa. Now what happened? When they came to Chidon's threshing floor, Uzzah put out his hand to hold the ark, for the oxen stumbled. Nakuan man na natakilpo or kaagig libaong, niaksog katagak ang Ark of the Covenant. Gikupta ni Uzzah kay basig mahulog niya ang ark. Instead nga bitbiton siya sa pole, nagtinapulan. Sinitabo, the anger of the Lord arose against Uzzah. Suko kay Ginoo. Dili tungod kay gihikap niyang ark, kung dili tungod kay wa na siya commitment sa iyahang responsibility.
Nagkahinihinay siya kawala niyang gugma sa pag-serve. And he struck him because he put his hand on the ark and he died there before God. May gani atong Ginoo dili na ani ka kuan gyud sa Old Testament. Anang tungura namatay si Uza. Again, beloved, ayaw kumpiyansa ng okay lang karon lang bitaw. Okay lang maanad ra siguro ko. Okay lang wa may nakapansin. Kay tungod sa okay lang, wa nakakabantay nga mas ni worst naka tungod sa ginagmay nga mga habit og naanda nato nga mga sala. Ingon si Paul, Colossians 3:23, whatever you do, do it heartily as where? To the Lord and not to men. So tanan nimong gibuhat, buhata gina paras Ginoo. Amen? Kay para madinas Ginoo, imo bang ihatag imong pinaka-the best? Amen? Amen. And amen. Na isa ka lake, and sa ilalom day sa lake na ay bulkan. In 1986, tinuod din hitabo, 1986, ang mga villagers na anad na ani nga na sila'y lamak, inapoy bulkan sa unahan. Pagkahapon ana, ang mga bata nagdula-dula pa diha sa ilang tugkaran, samtang nag-andam o pagkaon ilang mga ginikanan. Pag abot sa gabi ang bulkan di ay nai-leak sa ilalom sa bulkan, ni-produce siya og carbon dioxide. Okay, science. Carbon dioxide, dili healthy sa tao. Munang na mga plants, sila mo hingos sa carbon dioxide. Once ang tao makahingos og daghan kaayo nga amount sa carbon dioxide, mamatay ang tao. Mamatay gid ang tao. Now karon, human nilag panihapon, dili pa ting tulog, ni-produce og carbon dioxide ang bulkan ilawom sa tubig ni Agi, og didto mihungaw sa babaw. Ang problema, kay wagi bisan gamay nga warning, dili makitaan, dili mabantayan, kay wala man say baho. Dili ba pareha ba, oy, ni-attacking US, makabalo ka, kay namang lupad nga missiles. Dili wala gid, silent gid kay siya nga killer. So, ni gawas ang gas, mi-spread sa entire village, o ang una gidi ay ma-feel nimo basta puno ka carbon dioxide kay dukaon ka. So matingala sila, human lag panihapon, dali kay sila gipang duka. So nangatulog sila ng tungang gabi, lami kay lang tulog, hangtod pagkabuntag. Niabot og 1,700 people ang nangamatay, wa na gyud nakabangon. Gihingos nilang carbon dioxide, walay baho, walay sakit, walay warning, wala sila na sense, wala sila na feel, di makita ang kaaway. Hangtod gianam-anam silag patulog pagyud. Tamis ilang kamatayon, wa ay sakit, pero wa na sila nakamata. And you know, beloved, thousands pud ang animals ang nangamatay, ana gyung gabi na baka, kabayo, uban pa nilang mga binuhi. Inana ka silent killer ang carbon dioxide. Ang complacency, isa ka carbon dioxide sa atong soul. Kanang okay lang, relax lang. Mao nang dili na ka maka-feel og guilt. Kay naanad na kas imuhang binuhatan. Di na ka makonsensya, kay naanad naman ka, ana pirmi nga binuhatan. Di na ka maigo pa sa wali, kay para nimo wa may problem nimo, kay naandan nimo ng binuhatan. Inana ka silent killer, og ayaw tugot mahitabo ni sa imong life. Amen? You know, na warning si Jesus in Revelation 3:15, ingon ang Ginoo, I know your works, that you are neither cold nor hot. I could wish you were cold or hot. So ingon ang Ginoo, kay balo ko ninyo, dili mo init, dili pud mo bugnaw. Kung sa ato pa ni Kristohanon, dili ka dasig, dili pud ka luya, neutral lang gyud. Kana bang sabay-sabay sa agos sa ato pa way commitment, dili man sad mohunong og simba, pero walay commitment. Dili man sad mo balibad, pero walay gihimo. Pero may nagasimba, pero walay improvement. Mao ni sila. And that's complacency, beloved.
Kumpiyansa na kita. Nagpabaya ta sa main goal gyud sa atong pagka-Christian. To grow, to multiply, to share the gospel. Unsay ingon 3:16. So then, because you are lukewarm, neither cold nor hot, I will vomit you out of my mouth. Isuka ko kamo. Iluwa ko kamo. That means ang Ginoo nagkuha og authority. Ayaw gyud pagkumpiyansa. I-secure gyud nga committed gyud ka kanunay sa pag-serve sa Ginoo. Amen. The second silent killer is bitterness. Bitterness. Ang bitterness kana bang kalagot, kasuko nimo sa usa ka tawo. That's bitterness. You know, ang usa ka taya dili nimo collapse dayon sa entire bridge na si Sir Ayan natin mga engineers. Ang usa ka taya dili nimo pa collapse dayon. Pero paabtig pila ka tuig kanang usa ka buok tuldok nga taya mao nay makapaparalyze sa tibuok structure sa bridge, tibuok structure sa tower o even sa building. Mo bitaw na ka na magpintal mog mga metal ginapintalan gina siya ka ng mga metal paint para di kasulod ang taya. Kay kung nay usa ka buok taya lang musulod bisag tuldok lang na nga taya, mukatay na siya, muinihinay na siya guba sa foundation. Ang bitterness mao ni taya sa imuhang spiritual life. Kung imong pasagdan ang kasuko sa imong kasing-kasing nga dili na ma-solve, mao ni muguba pohon sa imong spiritual nga life. Now, Hebrews 12:15. Giyon sa pag-describe dinhi, look after each other so that none of you fails to receive the grace of God. Watch out that no poisonous root of bitterness grows up to trouble you, corrupting many. Now, first of all, ang bitterness din i-describe ni Paul as a poisonous root. Makahilo nga gamot. Now, basic lang, sa tanom, unsa may makita nimo, ang kahoy o ang gamot? Ang kahoy. Ang root naagi na sa ground. You see, kung magtanaw kag tanom, ang ma-appreciate nimo ang dahon, ang punuan, ang sanga, ang fruits o ang flowers. Di gyud ka ka-appreciate sa roots. Kay ang gamot sa kahoy, di na makita, na sa ilawom sa yuta. O gidescribe ni Paul ang bitterness, kining kasuko, kining kasina, hatred, jealousy, kanang kay ubos nimo sa katao, usa na siya kagamot, poisonous nga root sa imong spiritual life. That means nga di ni mapansin. Di ni mabantayan. Kay ikaw mismo naa ka sa denial state, dili man. Wa man ko'y nasukan. Wa man ko'y gisilosan. Labi na ang envy, wa gitaw mo angkon nga nakoy envy. Kung naitaw mo angkon nga nakay envy, murag second coming na siguro kay timailhan na gina sa mga milagrong butang. Way tao mo angkon nga nakoy kasina anak niya. Nakoy pagselos, way tao nga mo angkon anak. Bisan pa sa yung discipleship group siguro, gawas kong spiritually mature yun kayo siya. Di ginato ipakita ni. Mo nang gitawag ni Paul og roots. Ay magsita pakita sa tong fruit, bunga, sa tong nindot nga mga kahoy. Mo man ning kahoy, ipakita ang nindot. Pero ang roots sa ilalom, mauto, ingon si Pablo, ang bitterness, ang kasina, kasuko, ang hatred, ang pagselos, usanikap, ugat, makahilo nga ugat sa imong spiritual nga life. Ingon pag si Pablo, corrupting many. Daghan king na-corrupt tungod aning mga butanga. Now, ang bitterness, dili siya ka-coexist together with the fruit of the Holy Spirit. Di ni sila magdungan o lungtad. Unsa man tong fruit of the Holy Spirit? Galatians 5:22, please. Once na anak kas Ginoo, na anak kay Holy Spirit, and once mo grow imong spiritual life, makita na ang bunga sa espiritu. Unsa man to? Kining gugma. May gugmao na ka sa imong pagpangalagad, sa isig kataw. Unsa pa? Joy, malipayon na ka sa imong pagpangalagad, bisag nay problema, malipayon gihapon ka. Nanay kalinaw, nanay long suffering, mula hutay na ka, bisa unsa kalisod, mula hutay jud ka, mga bunga ni sa Holy Spirit. Paminaw,
di pwede magdungan nga naa kay bitterness, naapod kay fruit sa Holy Spirit. Di gud na sila magdungan. Kaya ang bitterness, mo gini mo kuha sa gugma, mo mo kuha sa joy, mo mo kuha sa peace, di nakakaantos, wa nay kindness, mo mo kurap tanan sa fruit sa Holy Spirit. So, kung naa kay bitterness sa imong heart, wala gyud ka ani. That is why bugat kaayong Christian life. Nga naman, pastor, nga naaman ko yung Holy Spirit, na kay Holy Spirit, wa lang ni bear og fruits. Nga naman, pastor, nga okay man ko pagsimba, ilagi, kaya di ka mo angkon nga na kay bitterness. Basi na kay hatred, basi na kay envy, basi na kay jealousy, sa isa katao nga nakahimo ana nimo before, o sa katao nga natikasan ka, o sa katao nga naargabyado ka, na kay hatred. Whoever that person is, di ginaka-coexist din him. So again, bugat ka ang life kung naa ka na. And have you ever asked yourself, Lord, ayuha daw ning akong emotion. You know ang problem, kabalong ang problem, sige tag-deny nga naataani. You know, kanus-aman mo adtog doktor ang usa ka tawo. Pero kanus-aman ka magpatambal kanang naakay gibati. Hangtod nga di ka mo admit nga naakoy bitterness, pastor. Di gyud ka magpa-cure sa Holy Spirit. Munang di gyud ka ma-change. Na isa ka sikat nga film producer, filmmaker, iyang ngalan si Serdar Ferit. Few years ago, nagahimo siya mga documentaries, sikat siya nga tao likod sa mga kamera. Pila ka months na siya na-notice nga blood sa iyang stool, sa iyang pagbawas sa iyang hugaw. Ingon siya, okay rani, gamay rani nga kuan. After a few months, nabot og year, hangtod ni grabe na ang mga symptom, na siya nabantayan nga magmanhid na, magnam na iyang leg, and di na normal iyahang tiyan, nagasakit na, naga-fever na siya, di na normal. Nato siya doktor. Pagingon sa doktor, sir, nganong karon pa man kanya ni fourth stage na ang imuhang cancer sa imong colon. Yan ang doktor, kung nisayo kag anhi, kung nakabantay kag gagmay nga mga symptom ni anhi ka, dili ni mahimong cancer. Moingon ba di ka, Lord, ayuha ko, Lord, be? Kay na ako'y kasina niya, di ka mo ingon ana, hangtod di ka mo angkon sa Diyod nga na kay kasina. Na kay envy, na kay hatred, o na kay kasuko. Ang problem, bisag nakasense na tangananay symptom, nakabantay na kita nga na magyud ko'y symptom, di gapunta mo admit. Og muna one day mo ni mitabo sa atong spiritual life, nga as in, nigbangon ni mo, usay totally paralyzed na ka. Lisod na kay kadasigon. Lisod na kay kabalikon sa church. Discouraged na kay ka. Guba na imuhang investment. Guba na yung pangandoy. Guba na yung relationship. Guba na yung future plans. Naglibog na kaunsaon pagsugod na pod sa sinugdanan. Wa na kay hope. Wa na kay paglaom. Tungod kay nagsugod lagi ni sa dili ko ingon ani. Bitterness. Maunay taya sa imuhang soul. And number three, busyness. Busyness. Ika-third silent killer, kanang atong pagka-busy. Isa ni katrap actually sa ato ang kinabuhi. You know, ang kaaway, dili kanya lamyon diha dayon. Kung di niya makuha ang imuhang pagtulunan, kung dili kaniya matintal sa paghimo murder, maghimo ba og mga serious nga crime, you know, ang ginahimo ni Satan nimo, ang pinaka-basic strategy ni Satan kabalo mo unsa? Himon kanyang busy. Busy sa school projects, busy sa uyab, busy sa eskwelahan, busy sa trabaho, busy sa imuhang business. Daghan tagi kabisihan. You know, walay problem sa busy, basta balance atong spiritual life. Amen? Basta di gyud nato mabaliwala ang Ginoo.
Pero ang gina-mindset ni Satan nato, okay lang na, oy. Makasabot man ang Ginoo, naaman siya every Sunday. Pero kining customer nimo, kining imong boss, kining imong manager, kining imong teacher, kining imong professor, karon lang ning Domingo hagyud. And that's very common. That's very basic. Basic naman, naandad na ko na, pastor. Kung familiar mo sa parable of the sower, Mark chapter 4, verse 19. There were 4 types of seeds or soil, the same seeds, na mag-uuma, nilabay siya liso, ang ubang liso naabot dito sa kabatuan, sa dalan. Wa ni turok ang liso, kay gipangkaon sa mga langgam. Ikaduha, ang mga liso nalagpot dito sa kabatuan. Niturok siya, pero kay wa may yuta, nalaya ra gyapon ang gamot sa init. Ikatulong bato, miabot dito sa mga daghang sagbot, daghang mga kagingking. Miturok, ingon ang Bible, miturok ang liso, nitubo ang liso, pero wala lang nakahunat kay nasangit siya sa daghang mga kagingking. Let's read. And the cares of this world, the deceitfulness of riches, and the desires for other things entering in, choke the word, and it become unfruitful. Gidescribe na yung Jesus Christ, nga ang mga kagingking, mutong wa kahunat pagtubo ang seed. Mao dito ang mga kabalakas kalibutan, sorry kayo, kinahanglan ako ning humanon, kay kinahanglan ko makakuwag na kong grado, aron ako nindot nga trabaho, aron ako nindot nga kwarta, aron mailhan ko sa kong kaliwat nga ngilngig ko nga pagkatao. Kinahanglan maguna ko humanon, kay nami project, nakikinampalaton, na iPhone 17, dapat ako gini makuha, kay sayang ang opportunity. Gitawag na siya, cares of this world. Tanang kabalakan ni mus kalibutan. O ingon ang Bible, tungod ana mo ni hinungdan nga wala mi-grow ang Word of God sa imong life. Ni-grow sa wa naka-bear og fruits kay nasangit sa daghang mga sanga, daghang mga kagingking. So ang problem dili dinhi. Dili kanunay sa worship. Dili kanunay sa preaching, na plant ang seed sa imong heart. Ang problem, imong gitugutan, nga ang kalibutan, ang worldly cares, ngunit hinungdan, nga wa ka ni bear og fruits. Wa nakapamunga, napuno imong notebook, napunog shade imong Bible, napunog pilit-pilit imong Bible, pero wala nimo na-apply. Kay busy kay ka sa world. Busy ka sa mong mga projects, busy ka. Again, way problema kung may mong busy, but be sure, ingon si Christ, seek first the kingdom of God. Okay, may mong busy, okay ka, in fact, i-bless ka kung kugihan ka, but be sure nga naa gyud kay panahon sa Dios. Di gyud siya mapulihan sa imong kasing-kasing. Amen? Amen and amen. Kana biyang busy kay ta, di na takabantay, nga nahinihinay na tagkalayo. Naiduwa ka mag-amigo, nag-boating sila, nagsislag bugsay-bugsay, and nagstorya-storya sila sa ilahang mga plano sa unahan. Ako ba'y, gusto na ko, may mo kong businessman. Sislag sakay-sakay sa boat, sislag bugsay-bugsay. Ana po, ay ikaw no, pariha dita, pero gusto lang ko ato magtrabaho ko sa gawas. Gusto ko na ko'y own company, na ko'y kaugulingon nga mga projects, na ko'y kaugulingon nga billboard, mailhan ko. Sila pangatawa. After few hours, wa sila kabantay, nga naa na sila tunga sa sapa. Wa sila kay, bugsay-bugsay, hinihinay. Di na pa mabantan nga nagdagan ilang boat, kay hiner jud kayo. Hangtod ningon ang usa ka amigo, huy bay, tanawa ng likod. Pag tanaw niya sa likod, naman dito ang dako kayo nga falls. Didto man sila padulong. So didto sila kabanta, hala padulong ta sa falls. Birti na lang bugsay. Pero ang problem, nagkakusog ng current. Lisod na kayo bugsayon pa against the current. Didto sila nakabantay, namatay o nahulog gid sila sa pangpang. Ngano na, kay di mabantay, nagsugod na sa gamay kayong agos. Okay raman kay, hinay raman tawa man ta nagdagan. Nalingaw sila storyas il mga pangandoy, hangtod wasak bantay gihinihinay tagdala sa tunga, kadang kusog na kay current, di na nila mapugnan, di na nila mabugsay pa against sa kanto na tagag gid sa pangpang.
o nadisgrasya sila. Ingon ana, ang silent killers, ang complacency, ang bitterness, o ang imong pagkabisi, di ni mabantayan, di ni mahalata. Hangtod one day mo ingon ka, grabe naman ka pressure akong life, nganong di naman ni matabang, nganong guba naman kay nistanan, tungod kay wa ka nagpakabana, kadtong dili pa na kakusog ang current. So beloved, unta nakita nimo karon imong kagulingon. Unta nakita nimo aming kagulingon. And God is giving you again the chance today. Tagaan kaniya og solution. Tagaan kaniya cure. Ang iya lang gipangayo is number 1, humble down yourself. I-admit nga naa gyud ko ani pastor. Kumpiyansa ra kay ko sa akong Christian life. Na ako'y envy kung naa man gyud tinuod. Pastor, busy gid bitaw kay kustanan. Di gid kayo ko kahatag og time sa Ginoo. I-admit na tanan, i-surrender sa Ginoo. And then Lord, tagay ko wisdom unsay sakto na kong buhaton. Be sure nga kaila kas Ginoo. Siya dapat ang pinaka-importanting person sa imong life aron siyang imog yung unahon sa tanang aspeto sa imong kinabuhi. Amen. Let us all stand. Once again, ayaw naghulata nga pukawon ka sa kusog kay nga current na si mong kinabuhi. Ayaw hulata ba nga mugrabi pa ang nahitabo? Ayaw hulata nga mugrabi pa ang tension sa imong relationships, ang tension sa imong career, ang tension sa imong health, ang tension sa daghang aspeto sa imong life. Kung nakabantay ka ani nga mga symptoms karon, tagaig solusyon. Balik sa tinud-anay nga reason, purpose sa imong life. Balik sa tinud-anay gyud nga pagpangalagad. Nangalagad na ka, dublihi pa. I know naa pa kay mahimo gyud para sa Ginoo. I know naa pa kay mahatag nga best para sa Ginoo. O nganong di man nimo ihatag na nga deserve man siyang tagaan. Atong kantahon ang atong closing song. It is the heart of our gathering, the heart of our prayer, the Word of God, our worship. It's the heart of everything, the Lord Jesus.